Karong nga kabuntagon no atong andamon ang atuang matag usa ka kasing-kasing ug nahuna no sa pagdawat sa mensahe na giandam sa tuang hinigugma nga pastor. Hallelujah. Kay so magsaulog na usab kita og Semana Santa pag-usab no. Sunod Domingo mao ang ginatawag og Domingo sa Lukay. Palm Sunday, Domingo sa Lukay. Sa uban pa ni ginatawag nila Bindita sa Lukay. Pero kita wala naman tayo Bindita. Kay naman tayo dihog. Amen. Kay so man ginaingon nila Bindita sa Lukay. Adlaw nga nisulod si Jesus sa Jerusalem nga madaugon uban sa pagsinggit, pagwagayway sa ilang mga lukay o pagbutang sa mga kupo sa mga tao sa dalan. Kaya ang balaang simana mao ang oras o panahon para kanato nga mga magtotoo ni Kristo o magtotoo ni Kristo og mamalandong sa tanang gibuhat sa Ginoo og pagluwas kanato. Amen. Usa kini paghandom or paghinumdom no sa gibuhat ni Jesus no 2000 anyos ang milabay. Ug usa sa mga pamaagi nga atong ginabuhat nga aduna kitay serbisyo nga pagabuhaton panahon sa Biyernes or Biyernes Santo. Inay mo katapad na atay pagabuhaton sa Biyernes Santo. Kay Biyernes Santo sa alas 3 sa hapon, kuan siya sa Abril 3. Kay hinuon sa gabi nga wala pa kana sa Huwebes no Abril 2 magatapok na usab kita palibot sa ato ang mga lamesa. Aron sa paghandom, pag-obserba, o pagsaulog sa Passover isip pamilya. Karon base sa Hudyo nga kalendaryo, pisak mahulog sa Bispiras sa April 1. Kaya di ba kanang sa bago magsaulog sa piyesta, adunay ginatawag og Bispiras. Di ba pag Bispiras, daghan na dihag mga kalingawan sa kalibutan na. Kay nanay dihay mga inom-inom, nanay paghudyaka. Pero kita, pag bispira sa kalag-kalag, dapat malipayon po ng mga Kristohanon. Dili ta, wala man ta namatyan. Nabanhawan man ta. Inay mo katapad, wala ka namatyan. Diba sa una, ito ang mga old nga mga tradisyon pag Semana Santa, ingon sila nga ayog ligo kay patay ang Ginoo. Tuo po taon ta. Hala, nasamad ka, di na maayo, naayo man. So mga tinuhuan na siya sa kalibutan. Pero kita nga mga anak sa Ginoo, dapat bispera sa Semana Santa, kita maghudyaka, maglipay, tungod kay ang atong Ginoo na buhi. Amen? Hallelujah. So, karon sukad nag-pandemic mga igsoon, no, ato kining ginabuhat or gisaulog pinaagi sa via Zoom, nga panagtapok, hinoon karon tuiga mo balik kita sa atong naandan. Inay mo katapad, mo balik ta sa atong naandan. Kita nang mga amahan diri, mangandam ta niining umaabot nga Passover. Nga gibuhat kaniadto, buot pasabot, dili na kita magtigom pinaagi sa Zoom. Kay sa una, pilata ka pamilya sa una, maabot tag 30 plus. Okay? Ang matag amahan sa panimalay mao ang mangulo sa pag-celebrar sa Passover, Seder, pag-usab. Kinsay mga amahan dire. Taas ang kamot. Okay? So kamong mga amahan, kamunay mo, di na mo magsalig sa ubang mga pastor. Pero dito sa Turil, nakita na mo, murag isaramay mo tindog dito, mo na nga pag-start na mo dito sa Turil, dako yun may kay isa man may kasimbahan. Kaya na may ubang mga papa, mahadlok man mo barog, no? Nga kanisiya, mo man ni ato ang manual sa ato ang Passover, pero mas gwapon tag nay Bisaya anino, namagay uban god nga mahadlok sila kay English daw. Mo na di sila English man eh. Tagba po taong tag
og di kay taka kuan og English, tagbaw yung kaghubad og Bisaya. No, mas gwapo natay kuan ni Pastora Maki. Gwapo natay Bisaya ni Pastora Mak. Daghan ba na siya kuanon hubaron sa Bisaya. Okay, so mga amahan, magbasa kamo og mga diskusyon sa gitawag nga Passover Haggadah. Mao ni siya. Nga pwede nato mapalit diya sa baba, tagkuan daw ni wala daw ni siya nag-increase, wapo ni siya nagbaba, dili ni siya apektado sa oil, no, sa price hike karon. So wala siya nagmahal. So kita ra mo nang giingon nga dili ta apektado sa unsay nagpanghitabo sa kalibutan, kay ekonomiya sa Ginoo magpabiling maayo. Amen. Hallelujah. Mo na nga di gyud ta magpaapekto. Praise the Lord. Okay, so naay mapalit dito sa baba mga igsoon, kung ikaw amahan, no, magpalita dito aron naatay giya no panahon sa Passover. Okay, uban niini sa unahuna, ako una ipadaplin, ingon si pastor, ipadaplin sa niya ang atoang gitun-an ni atong mga pipila ka Domingo nga mao ang pagtubo isip magtotoo. Og tugutan nato si pastor nga moistorya niini nga pagtulunan nga ang tema buhata kini sa paghandom kanako. Kaya kino mga Bisaya jud kino. Kisa may kasabot. Amen. Ang tanang mga Bisaya mangayog amen. Kay paabot na tog langit Bisaya ta didto. Kung Tagalog ka, Tagalog pod. Katawo ba ya? Tinuod. Okay. So, buhata kini sa paghandom kanako. Usa kini ka diskusyon mahitungod sa kinahanglan sa ulugon sa Kristohanon ang Passover. Okay? So kinahanglan gayod. Kay naay uban maingon sila nga sa mga Hudyo raman na Bisaya man ta. Pero na-adapt naman ta. So kinahanglan mo sunod kita kung unsa ang gisugo sa Ginoo kanato. Nay ubang pamilya mo ipon sa ubang pamilya. Mo ana lala tong buhaton. Kung mahadlo kang mulid, kung ikaw amahan, magsabot mo pangitag laing amahan aron mag-ipon mo didto. Okay, so ikaw na lang mulid. Katong hawd-hawd mo English. Kay English man ning manual. Okay, so ana, uyon ba mo nga nay Bisaya ani? Ha? Uyon? Agay, makuan yun nagkuan eh. Sunod tuig, nanay Bisayaan eh. Okay, amen? Daghan matang mga interpreter direk Bisaya. Pastor Mike, Bisaya, bisdak mo po na. Bisayang dako, no? Taga Bisayas, Pastor Mike. Pero, nagdugay siya sa Luzon. Muna nga pag managawog siya, perting kaladyom. Magbisaya po, perting bisadyaa. Okay, so nayo bang pamilya no nga moipon ngadto sa ubang pamilya. Busa mao kini ang gusto ni pastor nga atong pagaistoryahan sa atong pagsugod samtang na malandong kita sa pagtubos or redemption. Atong abrihan ato mga Biblia no sa unang Korinto kapitulo 5 bersikulo 7 hangtod 8. Busa kuhaan ninyo ang inyong daan nga mga sala. Ay, English da, no? Ako na lang, Bisaya, gutaron. Amen? So, busa, kuhaan ninyo ang inyong daan nga mga sala nga daw sama sa patubo. Aron mahimo na kamong hinlo og bag-o. Ang tinuod, luwas na kamo gikan ni ining patubo. Kay si Kristo gihalad na alang kanato. Sama siya sa karnero nga gihalad sa panahon sa pista sa paglabay sa anghel. Busa sa ulogon nato kini nga pista og mukaon kita sa pan nga walay naandang patubo nga ang buot ipasabot talikdan na nato ang atong daang mga sala og ang daotang binuhatan og magkinabuhi kita nga hinlo na sa sala og magmatinud-ano na gayod sa atong pagsunod sa kamatuoran. Magaampo kita. Langitong amahan, dagang salamat o Dios ni ining kahigayunan nga imong gihatag kanamo aron magtuon sa imuhang mga pulong. Salamat o Dios sa kinabuhi sa muang
pinanggang pastor nga nagahimo niining nga wali aron kami makakat-on o Dios nining umaabot nga pagsaulog sa Passover. Tudloy matag usa kanamo nining nga kabuntagon kay walay laing magtutudlo kun dili ikaw. Dalaygon ka sa walay katapusan, dungog og himaya kanimo lamang sa ngalan ni Hesus. Amen. Okay. So usa ka kamatuoran mahitungod sa pagsaulog sa pisak o Passover mao ang pagsaulog sa Passover kuan siya sa laing term sa Bisaya aning Passover is Paskua. Pero murag di man gud nato masabtan no kay murag siguro nay uban karon na mo kadungog ani Paskua. No. Pero kung Passover common. Passover la tong gamiton. Mo'y usa ka butang nga wala gisultihan ni Hesus ang iyang mga tinun-an nga mohunong sa pagpractice niini. So maoning butanga nga wala giingon ni Jesus nga hunungon na no ngadto sa mga disipulo nga hunungon kini nga pagtulunan or practices. Kay wala tay makita nga mando gikan sa Ginoo nga nag-ingon dili na ta mag-practice niini. No, si Jesus mismo wala siya nag-ingon nga ato ang undangon buot pasabot atong ipadayon kay ningon man siya buhata kini sa paghandom kanako. Kay walay pulong na makita diha sa Bag-ong Testamento nga gidili kini sa pagsaulog. Wala diha nato makita no even diha sa Bag-ong Testamento or sa Bag-ong Tugon nga gidid-an ni Jesus ang pagbuhat niini ngadto sa ato ang matag usa ka panimalay. Kay si Jesus mismo nagsaulog sa pista sa Passover. No, si Jesus mismo siya ang nangunay no sa pagsaulog niini kini ginatawag og Paskua or Passover. Ato kining makita diha sa Mateo 26, Marcos 14, Lucas 22, and Juan 13 hangtod 18. Okay. Sa kasaysayan usab, ang unang simbahan nagasaulog sa Passover or Paskua. Okay? So, diya in the book of Acts, ang mga apostoles nagsaulog usab sa Passover. Okay? So, kung kita mga magtutuo ni Kristo, kung ang mga apostoles, mga sumusunod ni Kristo, nga nagabuhat niini, walay rason nganong dili kita mubuhat. Tama? Ang tanang katulugon, mangog amen. Uy, nadi katulugon. Kaya wamang good mo yung naningog, kabila kong nangatog na. Seryoso ba tanong? Seryoso man yun yung kwan kay about Passover man eh. Pero it's a celebration. Amen? So ingon usab, ang Hudyo og Hintil, lingay mong katapad, basig Hudyo na. Ingon pa diri, ingon usab ang Hudyo og Hintil, nga magtutuo isa sa nagsaulog niini. No dili lang ang mga Hudyo mga igsuon. Nagatapok sila niining adlaw aron sa pag-obserba sa Passover. Ang unang mga Hintil nga magtutuo walay problema bahin niini. So kung kita mga magtutuo ni Kristo, dapat wa po tay problema aning Passover. Kay sa una katong unsa man to nga year nga nagkandak mi og Passover sa balay. Nako gi-invite akong igagaw. Christian. Tinga akong daghan naman siyang istorya. Siya na unsa naman ni si Pastor Ruel nga nibalik naman ni sa daang kuan dili atong mahibal-an na unya padayon ta nganong kinahanglan nato ni siyang buhaton. Okay, so mo tuno nga sa kasaysayan usab unang simbahan nga nagsaulog niini nga Passover. So ingon usab ang mga Hudyo ug Hintil nga magtutuo isa sa nagsaulog niini. Kay ang unang mga Hintil nga magtutuo walay problema. Amen. Inay mo katapad basig na kay problema niining Passover. Amen. Ayaw gyud dapat di gyud ninyo problemahon kay ngano man. During sa Passover, lami king kaon. Pero ayaw to
Kinauban amo join ko kay naikaon. Naambot sa tong nga year nga una na kong nag-join og Passover kay Pastor Derek. Napa sa Pastor Derek that time murag 2009 man siguro. Kung wala kong lami kay kaon si Pastor Derek kay foreigner ba to. Unya after ato dito na mi sa Turil, no? Murag na remember nako dito may ila Ate Cherry Gunora and the rest sa church na tanan. Okay, so, dapat wag yun tayo problema ani mga igsoon. Kaya nga naman, during Passover, lami kayong mga kalanon. Wala lay baboy. Inay mo katapad, bawal ang baboy. Amen? So, puro lang ni siya mga kosher food. Okay, kaupat. Unsaon man ni Jesus pagpahunong ni ini samtang si Jehova or ang Ginoo mismo nag-ingon sa iyang katawhan sa pagsaulog ni ini hangtod sa kahangturan. Uy, sa ulogon daw nato ni hangtod sa kahangturan. Mintras buhi pa kita mga igsoon. Adto ta sa Exodo. Exodo 12, kapitulo 12, versikulo 14, baliktad. Kay kinahanglan, hinumduman ninyo kana nga adlaw. Ingnay mo katapad, hinumdumi na nga adlaw. Hoy bisanto ni ang ato ang Passover. Sa ulugan ninyo, sa gingon diha, sa ulugan ninyo kana kada tuig. Oy. Sa gingon diha kada tuig. Inay mo katapad kada tuig. Ingon nga pista sa pagpasidungog kanako. Kini nga mga tulumanon kinahanglan nga tumanon ninyo hangtod sa umaabot nga mga henerasyon. So kung gibuhat ni nila sa unang panahon, sa atong henerasyon o sa umaabot nga henerasyon, dapat kining buhaton kay usa kini siya ka everlasting ordinance. Amen? Kung sa gobyerno pa ni, pa once gani ang usa ka balaod maamindahan or ma-approve, wa nagyoy makatuis ni ana. Kani siya usa ka everlasting ordinance nga gikan sa Dios, nga atong pagabuhaton kada tuig. Amen? Kihinoon kining tanan nagapunting ngadto kang Hesus. Siya ang kordero ug ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan. Nay kanta ni no katong sa Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala. Di ba? Kung anong katawa mo? Nakahinumdum pa day ko. Kaloy kami. Gwapo mo ng kantahapon. Amen? Siya ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan. Kaya ang primera nga gitutukan ni ini sa Bagong Testamento mao si Jesus. Ang pinaka, ingon pa sa discussion na mo kagabi si Isaac, wala naman si Isaac dili. Ingon siya nga, ang Passover daw, kini naka-spotlight ngadto sa kinabuhi ni Jesus. Spotlight yung gigamit. Kaya nga naman, nakatutok ngadto kang Kristo. Amen? Wala ni siya nakatutok sa bisang kinsa. No, ang tawag ani, ang sikat ni ini nga Passover mao si Kristo. Amen? Nakatutok kini tanan ngadto kay Jesus. Tungod kay siya ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan. Okay, so si Jesus ang gitutukan ni ini og dili si Moses. Kay tuod na hisgutan usab siya panahon sa Passover, di ba? Katong gikan sa Ehipto, no, gidala sila ngadto sa usa ka saad nga the promised land o saad nga lugar. Okay, so apan si Jesus karon ang naghimong sentro sa pagsaulog sa Passover ilalom sa bag-ong pakigsaad or the new covenant. Okay, ug usa ka mahinungdanon nga butang mao kini. Kaduha, si Jesus wala niya gipahunong ang pagsaulog sa Passover or Paskua nga pagkaon hinuon iyang gitagaan og tinuod nga kahulugan or gitagaan niya ni true meaning or tinuod nga kahulugan.
Kanunay natong basahon kini nga bersikulo panahon sa komunyon, no? Kini atong basahon. Ato ta sa Lucas kapitulo 22 bersikulo 14 hangtod 20. Sa dihang ting panihapon na milingkod si Jesus kauban sa iyang mga apostoles aron mangaon. Unya mingon si Jesus kanila, dako gayod ang akong handom nga dili pa ako magantos. Kay magkauban una kita sa pagpangaon, sa pagsaulog diining pista sa paglabay sa anghel. Kay ang tinuod dili na ako mukaon pag-usab niini hangtod nga matuman na ang tinuod nga kahulugan niini kon moabot na ang paghari sa Dios. Unya mikuha siya og ilimnon, nagpasalamat sa Dios og miingon, ilibot ninyo kini og pagpuli-puli kamo sa pag-inom. Sa pagka tinuod, gikan karon dili na ako miinom sa ilimnon nga gikan sa ubas hangtod nga moabot ang paghari sa Dios. Versikulo 19 a 19, mikuha siya og pan og nagpasalamat sa Dios. Unya gipikas-pikas niya kini og gipanghatag kanila og miingon, mao kini ang akong lawas nga gihatag alang kaninyo, himuan ninyo kini aron sa paghandom kanako. So buot pasabot panahon sa Passover, hinumduman nato si Jesus. Kanang pan ug ang kupa or ang bino mga igsuon, mao na ato ang hinumduman. Kay pagkahuman mikuha siya og ilimnon og miingon, kini nga ilimnon mao ang bag-o nga kasabutan nga palig-unon pinaagi sa akong dugo nga giula alang kaninyo. Kay dili kini usa lamang ka komunyon na bersikulo mga igsuon. Apan ang konteksto niini mao ang Passover. Ilabi na ang ulahi na Passover na pagkaon nga gibuhat ni Hesus ngadto sa iyang disipulo, ang pagbag-o dili na ibase sa sakripisyo nga karnero sa Passover sa Daang Testamento, apan karon kini naa kaniya nga mao ang karnero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan. Ang karnero nga walay tatsa og buling. Inay mo katapad, walay tatsa og buling. So siya daw ang karnero nga gihalad, nga walay tatsa og buling, ang halangdong anak sa Dios. Hallelujah. Ikaduha, si Jesus naghatag og kahulugan sa mga elemento sa Passover. Diba daghang mga darao? Diba daghang mga elemento? Na itlog, na ay bonsyang, karuset, napay pait diha. Ingon pas Pastor Maki, gabi katudang serpentina ibutang. Kay kato, pait yun. Guba yun imuhang naong. Ako obserba rama during Passover, pag mukhaon na kaya mong ginasagara, gina-prepare kay ang palayaman. Nagyuban mo na yun. Pero may na lang, human sa kapait, tamis na pod, kaning karusit. So, mao man siya mo sunod. No, so, dili lang kapait kanunay ang atong kinabuhi. Napoy maabot ang panahon pod nga tamis pod. Kay nga naman, tungod sa pagkamaayo sa Ginoo, no, maabot jud ang panahon nga mo tamis pod atong kinabuhi. Kung tamis gani, naagay pahiyom. Amen? Inay mo katapad, nagpahiyom ba na basin og nagmugot. Meaning pait iyang kinabuhi. Kinahanglan, permente yung tamis, aron permente ta magkatawa. Amen. Okay. So, mga elemento gihatagan niya ni kahulugan, no? Tanang elemento diha sa Passover. Una, kay una nga bahin naghatag siya og kahulugan sa pan. Og sa Hebreo kini napulong kay ginatawag og matzah. Okay? So, yan, ang pan ginatawag nga matzah. Kay kini ang pan nga walay patubo, buot pasabot walay halong yeast. Okay? Iyang gipunting ang pan ingon nga nagtumong ngadto sa iyang lawas. Diba? The body of Christ. Moto siya kahulugan no sa maong pan. Ikaduha, naghatag usab siya og kahulugan sa usa ka kupa
nga ginainom atol sa Passover. Di ba napay upat ka baso no nga ato ang ginainom. Adunay upat ka kupa nga ginainom atol sa pisak or sa Passover. Apan ang kupa human sa panihapon iyang gikuha o gipanalanginan og miingon nga kini mao ang kupa ingon nga bag-ong pakigsaad diha sa iyang dugo. Kaya kini na kupa gitawag kini siya og kupa sa pagtubos. Okay? Kupa sa pagtubos or cup of redemption. Ikatulo, sa tinuod nga kahulugan, si Jesus miingon nga ang tibuok Passover sidir or panihapon nagtudlo kanato og sa iyang mga buhat sa pagluwas. Kaya mga Hudyo napakya sa pag-ila niini bisan hangtod karon mga adlaw. Kay nay ubang mga Hudyo nga napakyas niini apan gipadayag ni Jesus ang tibuok kahulugan og pagkamahinungdanon sa pagkaon. Kita mga Kristohanon kinahanglan mahibalo kung unsay buot pasabot niini kalabot sa Ginoo. Kinahanglan dili lang ta mo join, di lang ta mo apil sa Passover, kinahanglan usab natong sabton. Amen. Hallelujah. Dapat nato nga tan-awon ang tibuok pagkaon og sabton kini. No, dili lang kay ni apil ta dito aron lang ta mag-obserbar or basing ang uban kung dili man gud makasabot during Semana Santa. No, ang pagdi na to masabtan ning ginatawag og Passover, mas ganahan pa kang maglaag-laag. Hinay mo katapad ay laag-laag. Kay pag masamad ka di maayo. Amen. Ayaw mong tuig soon. Kaya mo nang hindi ta maglaag-laag. Amen. O di punta maligo. Katawa si Ate Inday. Di maligo tayo, kay manimaho ta. Wala na to mga, kaniadto tong mga pagtulunan or mga tinuhuan. Pero karon kinahanglan daw nga gwapo gyud tag sinina mga igsoon. Amen. Sa ato ang pagsaulog ni ini, no? Mo na nga makaguol huna-hunaon nga daghan nato wala gyud makasabot kung unsa gyud ning Passover. Okay, pagtuon nila nga moapil ra didto, mobasag scripture, nya paghuman kaon na exciting part kaon na. Okay? Pagtuon nila maura na. Okay, wala kami makita kung giunsa kining pagpalig-on ang ato ang kaluwasan og adunay dakong paglaom sa umaabot. Mo ni dapat ato ang huna-hunaon during Passover. Nga pinaagi kang Jesus nga ang kordero sa Dios nakabaton kita kaluwasan. Uban kang Kristo nakabaton kita og paglaom. Amen. Og labaw sa tanan kini kinahanglan maghatag kanato og paglaom sa pag-abot sa Ginoo labaw pa kaysa kaniadto. Usahay ang kaning ginatawag pila na ba ta ka years? Nabay idea pila na ta ka years Pastor Bill niining buluhaton nga pagsaulog. 2001. O sa ato pa 25 years na. O 2001 wa pa ko ana diri ba? Murag nabot ko 2003. Aparihata appear. Okay. So, kung nag-start siya 2001, so 24 years na. Hallelujah. Basig napay uban gihapon nga nag-apil-apil lang para sa kaon. Kinahanglan natong sabton igsuon nga ang pagsaulog sa Passover or sa Paskua usa kini kapag handom sa ato ang buhi nga Dios nga adunay namatay sa krus 2000 anyos ang milabay aron kita makabaton og kaluwasan og makalingkawas sa gahom sa sala og sa kamatayon. Amen. Mao na siyang kahulugan sa Passover. Kung imuhan ang masabtan, mas palabihon pa nimo nga mo join ka sa Passover kaysa maglaag-laag ka dito. Laag ka dito sa asa man tong gwapong laagan ron. Dito sa Bukidnon. Dito sa Greek Hills, nya magtungtong-tungtong ka dito, mahog ka dito.
Moingon dahil kang, may pagdi, apil kog Passover. Da, tagam. Amen? Kaya wa man igitagaan og kabugaton. Kay pagtuon niya, kaon-kaon ra, basa-basag scripture, na mura kag katong namayabas nga estudyante. Okay, so, mao kini ang angay natong buhaton ingon nga mga sumusunod kang Hesus or kang Kristo, kinahanglan natong buhaton ang iyang gisulti. Inay mong katapad, buhata iyang gisulti. Unsay iyang giingon, buhata kini sa paghandom kanako. So during Passover, even kani gani ato ang every first Sunday of the month, communion, usay mo, ana na lang ta. Lawas ni Kristo, macho, ana daw sa una. Mga yaga-yagaon kini mga tao sa unang panahon. Diba katong ostia? Ostia ba na? Katong puti? Ana po daw yung taga dito sa pare. Pader. Yan na. Nya pag dugay daw matunaw tong ostya mo, pilit daw si mo lang daghan daw kag sala. Grabe guning. Grabe guning mga tao niya. Nakulbaan ko kay pagpangalawat nako, dipilit sa kong kalingang gagala, daghan na kog sala oy. Pero dili to ha. Wala to'y koneksyon. Kay kung nituog yun ka kang Kristo nga namatay ngadto sa cross para sa imuha, iyahan natang gipalingkawa sa sala. Karong kay di man ustya atong gamit mo nang ginatawag og unleavened bread. Kay walay patubo. Mo na inigkaon na to, crunchy kayo, pinana pa. Di ba? So di gyud na mo pilit si mong alingagngag. Magwonder ka kung mo pilit na si mong alingagngag. Pero ayog ingon nga daghan kag sala. No, tanang mga nagatuo kang Kristo ang atuang sala iyahan nang giwaswasan, iyahan nang gihugasan. Amen. Muna mga igsuon, ayaw kalimot sa pag-apil sa pagsaulog ni ining Passover. Excited na ba ang tanan? Excited sa kaon? Bitaw lami man gyud nang nay pagsaulog gani. Namo gyud ay kaon, lahi man po nang magsaulog way kaon. Si tag saulog niya, sige ra matag kuan, gutom naman. Mao nang pagsaulog naa gyud na siya'y kaon mga igsoon. Amen. Mao nang atoa dili gyud nato ni pakyason ang pag-apil ni ining panagtigom nining umaabot nga Abril 2. Inay mo katapad, ayaw kalimot, Abril 2. Apil mo sa ginatawag og Passover. Amen? Okay, ikatulo. Gisulti ni Jesus sa iyang mga tinun-an nga magpadayon sa pagpahigayon o pagsaulog sa panihapon adlaw-adlaw sa gitakda nga panahon. Okay? Yung padiha, usbo nako, gisulti ni Jesus sa iyang mga tinun-an nga magpadayon sa pagpahigayon o pagsaulog sa panihapon adlaw-adlaw sa gitakda nga panahon. Di man mahinumduman nato diha no in the book of Acts mga igsuon, di ba? Sa first part, di ba, nag-transfer sila from house to house. So silang ginabuhat, they broke bread. So naay communion or partial Passover, communion. Di ba, grabe ang ilahang pagtagad. Grabe ang paghatag nila og importansya ni ini nga buluhaton. Tanawa ilang kinabuhi. Kung makita nato ang mga apostoles in the book of Acts, grabe ang pagpamuhat sa Dios. Mao na kung taphaw ang atuang pagsabot ni ini, taphaw usab ang atuang pagpangalagad sa Dios. Amen, kasabot mog taphaw. Mabaw lang. Kinahanglan ato ang palapdan, palawman, ang ato ang pagsabot ni ining ginatawag o Passover. Okay, moadto kita sa libro ni Lucas 22, versikulo 19. Mikuha siya og pan og nagpasalamat sa Dios, unya gipikas-pikas niya kini o gipanghatag kaniya og miingon, mao kini ang akong lawas nga gihatag alang kaninyo.
himuan ninyo kini aron sa paghandom kanako. Kaning word nga buhata kini sa paghandom kanako. Meaning, matag kaon nato sa pan. Atong hinumduman kung unsay gibuhat ni Jesus ngadto sa cross. Di ba namatay siya, may nalang dili kita ang gilansang ngadto. Amen? Si Jesus ang gilansang in behalf sa atua. May nalang nung nga, kung atong i-apply ang panahon, no, nga kita'y ilansang sa cross, may nalang adunay Kristo nga nagpakatao nini kalibutan. Aron mamatay ngadto sa cross, bugti sa ato ang kinabuhi. Amen? Mo ni ato ang hunahon, mo yung ni Jesus nga buhata kini aron sa paghandom kanako. Kinahanglan nato siyang hinumduman. Dili lang na siya kay no kanang pan og bino. Aduna na siya'y lalom nga kahulugan. Amen? So gusto ni Pastor Pistin nga tan-awon kining katapusang mga pulong buhata kini. Mo man ning iyang pulong diri, buhata kini sa paghandom kanako. Unsay buot pasabot ni ining buhata ni? Kay kini ba usa ka butang nga nagasulti kanato nga dili na nato kini angay buhaton or isilibrar? Di ba? Ang buhata kini usa kini siya kapulong nga pagmando. Pag mayon kag buhata kini meaning adunay action or action word. Mao na nga wala gyud ta makakita diri sa bag-ong tugon nga ningon si Jesus nga hunong namo sa pagsilibrar ni ana. O magpadayon ba kita sa pagbuhat ni ini? Magpadayon ba kita sa pagbuhat ni ini mga igsoon? Amen? So kani siya gidefine kini siya no sa Vines Expository Dictionary kini ingon pagdawat og paagi sa pagpahayag pinaagi sa buhat sa mga hunahuna og pagbati. Nga panahon sa Passover mga igsoon kinahanglan nga uban ni ini ang pagbuhat or ang paghunahuna no sa gibuhat ni Ginoong Hesukristo ngadto sa cross 2000 anyos ang milabay. Kay kini gibuhat ingon sa paghimo sa pagpatuman sa pagbuhat sa paghimo og hinungdan sa pagtukod sa pagtuman og uban pa. Mo na siya ibuot pasabot. Busa kini dili usa ka pulong nga nagsulti kanato nga kinahanglan nato hunongon ang pagsaulog sa Passover. Sa tinuod, sa laing bahin, gusto sa Ginoo nga atong ipadayon kini, ingon usa ka practice, uban ang atong mga nahuna og pagbati. Amen? Busa, kinahanglan nato nga buhaton kini. Mga igsoon. Amen? Kay tungod mao kini usa ka mando ni Jesus panahon nga kita magsaulog sa Paskua or sa ginatawag nga Passover. Kay sa atong pagpadayon usa ka butang nga ang Ginoong Hesus no nga Passover kay nakadirekta ngadto kaniya. Kay kaduhang punto, gisugo ni Hesus ang iyang mga tinun-an sa paghimo sa panihapon sa Passover isip paghandom or paghinumdom kaniya og sa iyang gibuhat. Adto ta sa bersikulo 19, mikuha siya og pan og nagpasalamat sa Dios. Unya gipikas-pikas niya kini og gipanghatag kanila og maingon, mao kini ang akong lawas nga gihatag alang kaninyo, himuan ninyo kini aron sa paghandom kanako. So, ang mando ni Jesus nga buhaton nato kini kaning ginatawag og Passover kada Semana Santa, Huwebes sa kilom-kilom. Inay mo katapad, Huwebes sa kilom-kilom. Kasabot mo kilom-kilom, kanang nag-ilog ang kahayag o ang kangit-ngit. Diba sa unang panahon, kilom-kilom na, nanay mga wakwak.
So diha po ta magsugod og kanang Passover. Pero karon mga tao di na mahadlok wakwak. Okay, so una, ilalom ni ining nga punto. Gibag-o ni Jesus ang hulagway sa Passover gikan kang Moises ngadto kaniya. So gibag-o or giusab ni Jesus ang hulagway sa Paskua or Passover gikan kang Moises ngadto kaniya. Kay una, ang Passover sa mga Hudyo, nagpahinomdom sa mga Hudyo nga miabot ang Dios aron luwason ang tibok nasod sa Israel gikan sa malupigon nga kamot ni Paraon pinaagi sa gamhanang kaluwasan. Okay. So apan karon gisulti ni Jesus sa mga magtuto sa Bagong Testamento nga ibutang siya sa hulagway sa Passover. Mo na nga walay laing sentro niining pagsaulog sa Passover kundili si Kristo. Amen? Okay. Ikatulo, gipadala sa amahan si Ginoong Hesus aron dalhon ang atong kaluwasan gikan sa kamot ni Paraon sa impierno or si Satanas. Okay? Mo nay katuyuan nganong gipadala sa amahan si Kristo aron kita kuhaon gikan sa kamot ni Paraon, gikan ngadto sa impierno sa kangitngit, padulong ngadto sa kahayag. Kinamatay siya isip atong kordero sa paglansang aron makabot ang atong walay katapusang kaluwasan. Ang pinakakatuyuan ni ana mga igsoon nga kita luwason. Mao nang katuyuan nganong namatay siya ngadto sa cross ug mao po nang ato ang isaulog panahon sa Paskua or sa Passover. Ato ta sa unang Korinto, Kapitulo 5, versikulo 7. Busa kuhaan ninyo ang inyong daan nga mga sala, nga daw sama sa patubo, aron mahimo na kamong hinlo og bag-o. Ang tinuod, luwas na kamo gikan ni ining patubo, kay si Jesus, gihalad na alang kanato. Sama siya sa karnero nga gihalad sa panahon sa pista sa paglabay sa anghel. Kay karon, gisultihan kita ni Pablo nga ipadayon ang pista. O ibin si Pablo, ato ta sa unang Korinto 5, versikulo 8. Busa, ingon si Pablo, busa sa ulogon nato kini nga pista. Og mokaon kita sa pan nga walay naandang patubo, nga ang buot ipasabot talikdan na nato ang atong daang mga sala ug ang mga daotang binuhatan ug magkinabuhi kita nga hinlo na sa sala ug magmatinud-ano na gayod sa atong pagsunod sa kamatuoran. Inay mo katapad pagmatinud-ano na. Amen. Kaya ang Kristohanong kinabuhi dili ni siya komedya. Amen. Di ba, musip lang ko gamay ha. Kaya daghan mag mga Kristohanon, di ba, ingon sa Mateo 7, versikulo 21 hangtod 23. Ingon dito, dili tanan nagatawag kanako Ginoo makasulod sa gingharian sa Dios. Kundili kato lamang nagatuman sa kabubuton sa amahan. So, kini siya usa ka kabubuton sa amahan kanato. Di ba, ingon gani sa Exodo kaganiha, the everlasting ordinance. Walay katapusan nga ordinansa. Mona nga tuwa kini siyang pagabuhaton. Even ang mga apostoles sa ilang panahon, nagabuhat usab ni ini nga kasaulugan. Amen? Dili ni katong kasaulugan sa pulong or KSP sa ubang terminologies. Amen? Kasabot mo ana, siguro na ubang mga KSP man na sa una, sa katong kasaulugan sa pulong. Karong giusab na po nila kanang gihimo nila og kanang GKK. Ang kanang GKK daw kay gagmayng kiat-kiat. Sa una PSL, karon GKK na, so gagmayng kiat-kiat. So mao na nga kinahanglan nga sa pagsaulog nato nini, wala tay laing handom, hunahunaon, kundili mao si Kristo. Amen. So busa, gisultihan kita ni Jesus, nga hinumduman nato siya ang atong manluluwas nga Mesiyas,
ug unsay iyang gibuhat sa cross sa Kalbaryo aron makab-ot ang atong hingpit nga kaluwasan. Mao ni atong hinumduman. Ang atong kaluwasan hingpit pinaagi sa atong pagtuo diha kang Kristo. Unang Korinto 11 bersikulo 23 hangtod 25. Mao kini ang gitudlo kanako sa Ginoo o gitudlo ko usab kaninyo nga ang Ginoong Hesus ni adtong gabii nga gibudhian siya mikuha og pan. Og human niya pasalamati sa Dios gipikas-pikas niya kini og miingon. Mao kini ang akong lawas nga gihatag alang kaninyo, buhatan ninyo kini sa paghandom kanako. Pagkahuman nila sa kaon sa pan, mikuha siya og kupang nga may ilimnon og gipasalamaton usab niya kini og miingon, kini nga ilimnon mao ang bag-ong kasabutan nga palig-unon pinaagi sa akong dugo. Buhatan ninyo kini sa paghandom kanako. So, gibalik-balik gayud kini nga kasaulugan nga kinahanglan natong buhaton no sa tamang panahon. Kay ikaupat, busa adunay kusog nga sugo alang kanato nga hinumduman ang Ginoo ug ang iyang gibuhat kung buhaton nato kini ginatawag og Paskuwa or Passover. Okay, kini ang dugo sa karnero sa Dios nga naghatag kanato og kaluwasan. Kay katong kupa, mo to siya'y kahulugan ni adto nga pinaagi sa kupa or sa bino noon nga nagarepresentar sa dugo ni Kristo nga mo'y naghatag kanato og kaluwasan. Kay makapaikag or makaikag nga hinumduman nga ang dugo sa unang Passover gipahid 3 ka beses sa mga pultahan, sa kilid nga poste o sa ibabaw nga poste. Okay, nadiha, na picture. Okay, 3 ka beses. Okay, og kining nadiha no? Okay. So, sa kilid nga poste o sa ibabaw sa poste. Okay, ikaduha, so pamaagi sa Paskuwa nga pagkaon, kinahanglan nato nga iselebrar. Inay mo katapad, kinahanglan gayod nato nga iselebrar. Karon dili naman ta magbaya Zoom. Adto na gyud ta sa ato ang matag usa ka panimalay. Amen? Okay. Ang una, ang Passover usa ka pamilya nga pista. Oh. Kung mayon kag pista, unsay musod si mga nahuna pag makadungog kag pista? Membro ka sa Bukas Tapi. Ang sanang Bukas Tapi? Bunyag, kasal, pista. Okay? Pag may istorya tag pista, musod sa tong na, uy, mamista ta. Kay pag naay pista, nagunay kaon. Amen? Mao na nga, kanidang Paskuwa or Passover, usa kini siya ka pamilya nga pista. Muna nga naagi pagkaon. Ato to sa Exodus 12 versikulo 21. Unya, gipatawag ni Moises ang tanang tigdumala sa Israel o giingnan. Ingna ang tanan ninyong mga pamilya nga magkuha sila og karnero og kanding og ihawon nila sa pagsaulog sa pista sa paglabay sa anghel. Lamian nilag handa, no? Karnero o kanding man yun. So, ingon man, kanato, no? Kining ginatawag og Paskuwa or Passover o sa kini ka pista sa pamilya. Amen? Muna nga wala gay mag-uol during pista. Tama? Diba pag pista, daghag kalingawan. Mao na nga kita pod, pag magpista po ta ni ining pagsaulog ni ining nga Paskuwa or Passover, kinahanglan po tang magmaya. Amen? Hallelujah. Ikaduha, kinahanglan kini buhaton sa kilom-kilom. Matong ingon ko kagania, twilight. Okay, buhaton kini siya sa kilom-kilom. Leviticus 23:5. Ang pista sa paglabay sa anghel himuon sa gabii sa ika-14 nga adlaw sa nahaunang bulan. Gabii mo na kilom-kilom, murag padulong na sa
gabi. Okay? So, siguro mga 5:45 in the evening. Ikatulo, kinahanglan kini usa ka pagsaulog og adunay kalipay niini. Lisod pug kayo no nga magsaulog ta sa kay ang sentro man niini mao man si Kristo. Lisod pud kayong magsigitag si tawag na magsigitag kaguol nga wa man ta namatyan. Amen. Nabanhawan man ta mo nang ang pagsaulog sa Paskua usa ka pagsaulog sa kanaganing nalipay ta tungod kay adunay Kristo nga namatay ngadto sa cross og nabanhaw wala nagpabilin sa kamatayon. Amen. So kini pagpahimo kanato sa pagsusi sa propetiko nga umaabot. Kay hunahunaa ang gisulti ni Jesus bahin sa kaugmaon sa Passover nga panihapon. Adto ta sa Lucas. Kay last verse na ni siya. Kay Lucas 22, versikulo 14 hangtod 16. Sa dihang ting panihapon na, milingkod si Jesus kauban sa iyang mga apostoles aron mangaon. Unya mingon si Jesus kanila, dako gayod ang akong handom nga sa dili pa ako magantos, magkauban una kita sa pagpangaon sa pagsaulog ni ining pista sa paglabay sa anghel. Kay ang tinuod dili na ako mukaon pag-usab ni ini hangtod nga matuman na ang tinuod nga kahulugan ni ini kung moabot na ang paghari sa Dios. Di ba kato ganing di ba sa during sa tong Passover unsay last part sa Passover? Bright yun is Pastor Stanley. Di ba? Zero. See you. Hallelujah. Nagkabulol-bulol na noon ta. Abi nimo, unsa kong oras na tog kaganiha, murag alas 3 sa kadlawon. In-interpret lang ani. Wa ko katulog. Murag nag-drive kog motor ba or kog galupad. Bitaw, wa ko'y tarong tulog bitaw. Pero, hallelujah, dalay ko ng Diyos. Kaya na ako sa inyong atubangan karon. Okay? So, na-deliver ba na kog tama? Nahatod ba na kog tama sa inyohang mga dughan? Amen? So, mo na nga ang pagsaulog, no, dili ni siya kay gagmayng kiat-kiat, kundi kinahanglan natong seryosohon. Tungod kay ang pagsaulog ni ini usaman ka pagsaulog nga aduna tay Kristo nga manluluwas namatay sa cross aron nga himuon tang gawasnon gikan sa gahom sa sala o gahom sa kamatayon. Amen. So ang hagit ni pastor mga igsuon kanato nga magkat-on kita no sa pagsaulog sa Passover og buhaton nato ang gisugo sa Dios, buhaton nato sa gitakda nga panahon. So once a year lang man siya. Buhaton nato na siya kada Huwebes Santo sa panahon sa Semana Santa. Amen? Yehe, humanata. Praise the Lord. Atong palapakan ng Ginoo. Kinahanglan ako humanog sa iyo kay makasab-an tang busing. Kinahanglan di gyud ta mo human gyud tag sayo. Sayo ta na human mga igsoon. Sige manindog ta.